ipais ko sa tanang ituog isa at sa Diyos labing dautan mo tuog yun niya mapasaylo ni anak yung tumura daygon siya sa tibuok yuta magaling maglipay ang tanang katawhan ihatag kaniya tanang himaya tungod sa buhat nga iyang nahuman ito doan butang nga nahuman niya og dakong pagkalipay namong Jesus apan mas puti habog og dako pa kahimong kalipay kun ikita siya daygon siya sa tibuok yuta magayig maglipay ang tanang katawhan ihatag kaniya tanang himaya tungod sa buhat nga iyang nahuman Dahil siya